mahimo kinalang kanamo nga lawas ug dugo ni Kristo ang Ginoo. Sa pagpasakit siyang kagalingon mikuha siya pasalamat kanimo titikas ug bihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug biingon dawata kini ninyo nga tanan og kan-a kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa sawang pagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kaniyong pag-usap. Kung bihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini, o Panginoon kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandog kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo bumalik ganhi. Aron paghandog sa kamatayon pagabanhaw ni Kristo nagahalad kami kanimo Amahan, liningpan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay kami giisip ang ayan nga matubang molagad kanimo. Himo kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Pinunumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himo nga mahigpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco among Papa, ni Alberto among obispo ug sa tanang mga pari. Pinunumi usab ang mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga banhaw sila kung tanan nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan, himo kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios sa iyang bana nga si Senyor San Jose, uban sa mga apostoles kang Senyor San Isidro Labrador among patron ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila among kang adaygon among ikaw himayaon pinaagi ni Kristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya bihak kaniya, gihatag gana kanimo makagagahom nga Amahan. Diya sa kayusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Palihog manindog karon mag-ampo kita ngadto sa langitong Amahan sa mabulong ito